Nagana hinay mo. Ngaon mig tambis na guys. Ngaon mig tambis. Ibok man naman nila dili. Og wahag na akong kuha. Wow. Wala kong puti kakita sa video da. Sige kang ikapim kaya lagi. Para mga nagtambis na ibang. Urahamin ka dyan ka na. Hurot na kuha mo tambis na be. Ano? Ano bunga mo tambis? Hurot na ni ka dyan ah. Na dito sa tumutumoy daghan kay hinog. Asa bit? Nag anak tumutumoy. Ayan yan. Kaya kita sa bunga dahon. Ano na? O nang yun naman kaya kung hurot na yun buong ambis. Nam. Nam nam. Agdabi. Mga igat imo ba timo. No, tang Pasensya na mo to sa mo background mga kita kay taga kay hinayhay. Kuan ni kun ay hayan ni namo dali niya sig-uwan. Amo lagi mo hihiyan to sa taas kay mag-uwan ba. Tahan ko din na may atop dai di kay ma. Kanan Basa sa uwan ang nidabhan. Hayhayan. Ha? Kana ko di hayayan atong taas. Kuan na hurot na. Ano, oh, wala ko na ako. Hurot na mga. Magpaabot na sa tabi, nagpamunga na. Oh, bigla na sa nito. Yung uwa naman mga kayat, mamunga naman sa niya. Mudasig man yung pamunga ni Tabisa rin. Oh, nga ano sabi niya kanya, mukpo ang sabi rin. Mamukpo na sa Walang nin mukot lamang kaya, kaya sayang ko na. Sayang. Dikit sa mukha mo. Kaya, Putol pa ni, walay tanwin. Dikit man siya sa mukha ba. Wala mo putla kaya nugon man sayang. Kabilin para ba ni sa apuhan ni Kajin? Oo. Kabilin pa ni siya ang apuhan niya. Sayang di putlon ba. Main lang kaon pa ta. Kaon pa mi sa kabilin sa apuhan ni Kajin. Kay kung hiyan kay mamunga tambisa magyat. Basta mo ni makahinayak siya kumunga gabi daghan nagbunga kara wala na. Alam ko kay usahay ka nang gagmay pa eh. Mga putot pa amo na ang kuha ni Kajin. Ulit imig tambis kami duha. Ang wala kay. Sinsya na gyud mo sa mga background mga kaya kay nagkagidlay lang ning amo amang kayat. Oh, Ah, nakagidlay lang gyud ni Dre kay hayhayan man ko ni Dre na nagpasag ning mga kanay wala pa mahipos. Amo pa ning hiposon ron. Oh. Salamat sa inyong pag-support sa among YouTube channel mga kayat. Nagustuhan niyo ang mga video, please like, please share. Please support sa mga YouTube channel mga kayat, Probinsyano. Follow sa mga guys, Oh, share palihog sa follow sa mga videos. Salamat. Salamat, God bless. Thank you. Thank you.